Naarang-arang na ang kahimtang sa 5-day-old baby girl nga nakitaan sa usa ka bakanting luna sa sitio Sangi, Barangay Paho, Lapu-Lapu City niadtong Sabado sa hapon. Samtang nakig-alayo na usab og usa ka orphanage ang CSWD Lapu-Lapu City nga moy moatiman sa bata kun ma-discharge na kini sa hospital. Ani ang report. Nawa na ang nagyelo nga panit sa 5-day-old baby girl human kini mapaubos sa phototherapy treatment sa Lapu-Lapu City District Hospital sukad kini mapalgi sa usa ka bakanting luna sa sitio Sangi, Barangay Paho niadtong Sabado sa hapon. Kaganihang buntag, gitangtang na usab ang dextrose niini ug kusog na kaayo kining motutoy. May personnel sa CSWD usab nga gitahasan pagbantay sa bata sulod sa hospital. Si Paho Barangay Captain Lindel Bolyos, usa sa mga unang mi-rescue sa masuso, nakabisita sa baby girl kaganihang buntag sa hospital. Pero gi-continue lang to ang iyang antibiotic kay medyo ang bata nakakaon man og hugaw. Pero so far okay na jud siya, na okay na jud bata. Hinoon gipaabot pa ang resulta sa mga lab test nga gipahigayon sa bata. Sa pikas bahin, padayon pang gisubay sa mga personnel sa Women and Children Protection Desk sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office ang mga establishmento haduol sa dapit diin napalga ng baby girl nga may CCTV aron masuta kung nakuhaan ba sa akto ang hitabo. Matod ni Kapitan Bulyos, ang tricycle driver nga unang nakamatikod sa bata nga gisud sa sako nakabantay ug usa ka itom nga auto nga taod-taod nga nag-standby sa dapit pipila ka oras sa wa pa makiti ang masuso. May sakay kining tulo ka mga babay. Mao jud ilang gidudahan kay mga alas 9 to alas 10 dugay jud kuno nilakaw. Duda nila nga nangita pa tog tawo nga ilang masugo nga kinsay makalabay ato nga sako nga mabata ang sud. Kay tong ilang gistorya sa nakita nga na sila'y na matngunan niya nagdaga tong sakwa na pag adto gahapon ma'am follow up nila sa investigation ma'am. So far walay nakita sa CCTV ma'am. Samtang gipahibaw ni Jonard Abalos, OIC CSWD Lapu-Lapu City, nga nakig-alayo na sila sa usa ka orphanage aron kini ang moatiman sa baby girl sa higayon nga ma-discharge na kini sa hospital. Apan sa di pa nila itugyan sa orphanage ang baby girl, naglaraw si Abalos nga pabunyagan nila kini. Hopefully, we will make katong mga tao nga responsible sa ihang sa ihang rescue, nakatabang niya sa ihang recovery. We will make them ninongs and ninangs, no? Para at least when we go back to kuan ba, dako sa Fatima, naa siya matanaw nga kanimo ni mga tawhana di ay no ang responsible sa ako ang kuan. Ginganla na sa taga CSWD Lapu-Lapu ang baby girl nga si Fatima Polgo. Subay kini sa kasaulugan sa Our Lady of Fatima Rosary Crusade ug ang apelyido subay sa apelyido usab sa social worker nga nagatiman kaniya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.